Nagatod man gud ta sa atong isda, matats, maligya ta ba mo nang wala ta kapas kinilaw. Gilamok ang kinilaw nga perti pa kada bes. Oh, pastil na lang ta. Good morning, matats, gipapalit ko sa akong amigo og pitsay, sili og limon no, kay nagkilaw daw sila og karaw og nagsabaw pus lag salmon-salmon. Wow, pagkalami. Siyempre dili ta kakilaw, matats, kung walay dunggo. So mao ni ang nidunggo, matats, sensoro ni no, burot, pirit, budboron og salmon-salmon ang karga. Tats, dali lang gisabaw, matats, oh. Ang video na ulihi ko. Ato silipon kung unsa na plastada. Kay na lamas oh. Amore pipino, matats, atong kinilaw. Ato usang isda ni. Sa libyuhan. Uy, salmon-salmon, matats. Pagkatamisa din ni matats, salmon-salmon. Oh, unsa ni isa? Sambagon. Ah. Hali na pong bahawa ni matats. Ay, wa pa di asin, matats. Wa pa di asin bitsin. Abi man ako kumpleto na, matats, mo ng atong gitilawan no. Sa tinuod lang, matats, sila ang nagluto ani no, kay ako busy kay ko sa akong trabaho, matats, mo nang ako na lang gitiwas ang ilang trabaho kay ila pong gibiyaan. So atong gibutangan og asin og bitsin diya kay pagkahuman na matats, ato po nang biyaan. Tats, atsyot na ni matats. Siyempre, unahan na tog tilaw na unsa. Manigi-ingon, matats, nga first come first serve. Kalami, matats, oh. Oh, ha. Oh, with pitsay pa. Pagkadabis. Kay naluto naman to, ato sa tumbian, matats, og ato pong lilion ang ilang trabaho, matats no. Hapit na po dahil sila mahuman og habuа diya. Pagkahuman, atong tan-awon ang kinilaw kung unsa nay plastada, matats. Mao day ni ang ilang gikilaw og karaw pero wala pa nay lamas. Tats, ato sa panitan para achop. Karaw to among gikilaw, matats. Tamis kay to. Nya salmon-salmon among gisabaw. Ah, pagkalami. Praise the praise. Perti pa kadako sa salmon, matats. Halin king kanon ni unya. A few moments later. Pagkaswerte, mga tats, naalang ko giadto no, pagbalik nako mingaw na or ogdaw na ang sudan, mga tats. So ang nabilin niya pastel. Tungod sa atong kabisi, mga tats, pastel na lang ta kay wala ta binlig kinilaw og sinabaw. Nagatod man gud ta sa atong isda, matats, maligya ta ba mo nang wala ta kapas kinilaw. Gilamok ang kinilaw nga perti pa kada bes. Oh, pastel na lang ta. Buta ulit to. Sinabaw ha? Guba ng ligid na. Pahit tagligid. Ako nyo gibinlag kinilaw ha? Kaya mo may pinig kinilaw. Para pa rin agresa. Ay, buta ko sa balikat. Ang salmon-salmon, matats. Ay, may problema, napay paa, napay paa. Oh, paa na lang bili, matats. Kasi sarap. Amoy na amoy, matats. Ikaw na, ikaw na. Wala. Tats. Hapit horot, hapit horot, hapit horot. Wala na rin mo ipirigana. Binla pa pitsay, binla pa pitsay. Oh! Mukbang mukbang birada mga katats. Ah, gani. Mukbang mukbang. Birada mga katats kay mo na ganahan ko sa imo ha. Unlimited. Guba ng ligid na. Inay-inay. Mga katats ay payapil ang dahon. Gutom na.